By pressing play You're willingly subjected to Unfiltered opinions. and solicited banter, and spontaneous but ewan, I don't know moment. all in good fun. Now that you've been duly warned, sit back, relax, and let the Abot Madness begin. Lang ha. Kamo sa inyuhang kuan, sa inyuhang mga kanya kinausarang mga relasyon ni Agi or sa karon ug giunsa man ninyo pag-overcome or unsa inyong kuan, how did it help or how did it ended that relationship? Siguro kanang early pa, kanang medyo bata pa ka, ma-overthink nimo like kanang siguro kung secretive kay mga partner, like mga na-try na ko before, ex, na kanang marag pala, unsa ba, palalaag or pala babae. Murag ana gud so ma-overthink nimo na murag makulbaan ka always like kato na mention ninyo last time na mugawas na siya physically na mohilak na ka or makulbaan na ka or unsa ba like magkakalibangan na ba ka kay kanang sakit na kay mong tiyan sige hunahuna kanang ana di nakakatulog kanang mga ana na levels gud na maghimahimo ng physical ay mga pag-overthink. So kana like katong medyo bata-bata pa so medyo immature pa so ma-overthink nimo na like asa na pud karon nimong uyab or na ba siya gina-text na lain or unsa kaya niyang gi-post diri makibulag na ba ni na dili lang niya maingon sa ako kani mga lyric sa kanta niyang mga gina-post marag ana gusto paminawan pod nimo sa YouTube kay wala pa Spotify marag unsa man niyang gi-post marag ana gud overthink nimo or like mag-check-in siya, like check-in sa Facebook sa una, 'di ba? Marag hala asa man ni lugaran niya, i-research na dayon nimo ana. Kay dili mo kauban. So kato na part kay kanang syempre bata pa, immature pa. Karon naman na kanang married ako, nagyapoy overthinking like katong na-share ni RC kanina na gi-take advantage niya tong ano 'di ba psychologist katong mga offer na free. So ako nag-went through pod ko og kanang ano psychological na kanang ay kanang talk lang good. Dili jud siya psychologist siya pero dili siya kanang ano gyud therapy levels. So like nag-talk lang mi, gi-share lang ako because that time nag-overthink pod gyud ko because of like, you know, hindi na natin sasabihin pero kanang about sa akong ano husband in a way na kanang feeling na ko na nakabet sa na lain kanang mga ana-ana na ko ng mga kadramahan di overthink Insecurities? na ko ana good insecurities po oo and then kana I felt like na nagabiga sa iya ha dili na ko ingon kung asa kung sa ilabang work char lang pero kato Bahin siya ako to. kato good so murag sa family. Oo, pero mga once or twice lang 'to nahitabo. So far sa ako ang married life na katong inato. Pero katong pinaka-last, kay kato nag-try na jud ko mag-ask og kanang counseling gyud with a psychologist because makulbaan nako, inana na level like kanang basta kanang mangurog na gud ay kanang murag basta kanang murag di ko katulog og karon tos basta na mo nga physically na kay mga physically, oo. Physical na, oo, inaano na levels na kanang basta medyo nadako man gud to na issue before. Tapos kato kanang mo to nagstorya mi sa akong husband na napangalanan nating Paolo Avellino, char lang. Pero kato nagstorya mi na kanang mag-ano na lang kanang mag-seek na lang siguro og help. Murag ana good kay murag siya dili man siya psychologist, murag ana good. So I mean open man ang amo ang communication pero siya mismo ang nag-ingon na siguro mag-try na lang taog ano naakay ka istorya na psychologist kay basta ma-explain niya. So mo to naabot sa point na kanang murag kailangan people pleaser lang gyud kaayo ko, kailangan lang gyud akong validation, feel nako dili ko gwapa, murag na insecure ko kay feeling nako gwapa tong isa, murag ana lang good or like medyo ano siya, medyo asa ba, dili na ako ingon ng term. Pero basta murag ana something and then kanang niabot na sa point na niingon to psychologist na what if mag-decaf na lang sa daw ko og coffee kung dili na ko kaya
mag-stop og coffee kay mga kulbaan naman gud ko. Ana na siya na levels na pagka overthinking good. So mo to nag-try ko mag-decaf na lang ko or mag-tea daw. So namalit pug kog mga tsaa, mga ano kay para ma-help siya physically kay murag mas lala man gud no kung physical na jud, 'di ba? Murag okay lang kung sa utok nimo. Pero basin man gud nibuto na imong utok ba so mo gani so dili na actually dili okay pero kanang mugawas na mo mugnaw na ka magbasa na imong kamot ug tiil murag ana na gani na level so lisod na kayo so kana pero luckily or like sa tabang ni Lord na gidamay si Lord na ing nato na kanang medyo okay naman karon kay naka-learn na gyud mi na mag-communicate so I think with relationships if overthinking ka if isa sa inyo ha is overthinking or mas lala kung kamo duha ga-overthink no kay marang mag-contest lang yun mong duha na marag dili siya na abot na siya sa Mars tapos ikaw Venus na yun yung topic marag ana god so lala jud siguro kayo no kung kamo duha so kato maayo na lang na gina-workout na mo siya murag work in progress man gahapon na gina-workout na mo ang pagiging ano nako overthinker nako and siya pod usahay nag-overthink pod siya in some ways so kato murag nagaabot na lang gyud mi so mag-communicate lang jud siya with relationships ha I think mas nice kay 'di ba relationship gani so dapat na gyud may communication na kay kauban 'di ba na gyud kay partner so dapat dili pod niya sabayan ng imuhang pag-overthink na mura mag-contest na mo overthink dapat naiisa na murag i-cheer up lang ka or kanang i-debunk gud ang mga ginaisip nimo na negative o i-pacify ka murag ana lang good tapos kana and then na-realize pod sa akong husband na kanang murag napansin pod niya kadugay na kana so overthinking nako kay people naga-please na pod kog mga people so mao to with all the topics with friends family ana gina and even work na murag gina-try na gyud with his help naga-try pod gyud ko na kanang learn na mag-say no na or hindi kaya kana okay lang na oy ayaw lang sa nawalisa ana bala na mga to sila Judy diri marag ana kana okay naman na naman pay hugaw sa balay nila Judy murag ginaginaana na lang pud good ko niya murag okay ra na oy ayaw na pagluto okay lang padala ka lang sila pagkaon kana murag ginaana na lang ko niya murag it helps gyud na nasabtan ako niya na ay nani ko tapos kana naabot pud sa point na gi-share jud nako sa iya tanan-tanan na kanang giingon jud nako ang mga lala na ko na overthinking. So naka-help to na igawas gud nimo maski na murag feeling nimo ani man siguro kayo ni uy naiingon ako ni na uy actually nakulbaan gud ko ato katong ana pero at least naminaw siya and then kato na understand niya na ay sa pag-overthink lang na nimo na okay lang kanang mo ana good ang imong partner di ba na okay lang na nasabtan ta ka may ana and then dili na lang niya buhaton again para dili na ko ma-trigger ana so kato siya ang nakaayo although kana work in progress gihapon so I think it pays na kanang unta kita tanan no makakita kita og partner pod na wala ko nagaingon ha na ano na jud ni like uy tularan yung asawa ko dili ba jud perfect no hello so kanang murag at least lang no kanang natay makastorya ba ang partner nato is makastorya nato labi na kita naga-overthink ta and people pleaser kaayo ta at least siya ang imong partner ang isa sa mga tao na dili na nimo kailangan i-overthink or dili na nimo kailangan i-please kay gets na kaniya marag god dapat safe space na nimo imong partner no need to ano na to pretend kana ina na god with your partner so kato ikaw Mars You're being you. oo kato murag not literally pero 'di ba dapat naghubo jud ka sa mong partner literally and not literally 'di ba dapat ay nahubo jud ang all Is kid number 2 coming along na? gina-overthink po na ko na kay wala pa so sige na ko overthink murag kato siya physically wala pa ko nabuntis siguro tabangan ko ninyo mag-watch mo Hoy! watch mo while doing it Hindi na ko tabangan ka Sige, na okay. overthink. Kung unsa ay oo tama wait ay dili ko sure China Papang bana ang gamito China another overthinking po din ako as a mom is kana like unsaon pag-conceive again sa kaysa kabisi nako murag wala pa dyan siya niabot so medyo gihilakan na po ako na a couple of times kay maapil pod ang pressure pod sa laing tao and pressure pod sa akong self na hala 6 years old na mong anak so basin
kanang or di kaya 32 na ko tapos wala na ko energy karon so kanus pa ko mag next na anak murag ana gud so Murag sa ginatry kaka-overthink naman. oo so murag ganig sa ka-overthink na ko namo wala na hinuon Dili siya na naabot oo tapos kanang api siya sa overthinking na kanang nag-download na ko og mga unsa na app nagpa-check up na ko and everything na kanang murag nag-self-pity na ko na hala basin kanang naka-problem ana Pero good sa inyong so check-up, kanang apil okay na man siya sa ka akong ha? overthinking. Oo, tapos like kanang mag-check up gyud na, 'di ba? Mag-inom og meds ano tapos sa check up kay kanang mo ana gyud ang kanang i-ultrasound gyud ka na oh naa kay egg karon ana so dapat buhaton ninyo karon. Ana good. Ovulating ka, Ina ana. levels. What? Oo, ovulating ka ana tapos Ang kuan ako ha, di mo ko doktor no, ambot lang ha. hmm, Ayaw siguro you overthink, just do it and then don't gani. look forward for it and then it will happen. Oo. Ano lang, kanang Correct. i-enjoy Oo. din yung moment. Oy! I-enjoy na Gani, lang dyan basig na wala. siya. Gani Kaya feel basig feel ano food ba na mo. when you're doing it kay kanang when you're doing it naga-overthink mo Overthink. kana shit basig So dili yun siya kanang dili yun siya. manifest nimo so wala na lang jud siya noon. So Gani mo, Ang stress gani. ninyo ba kay inyong ginakuha ng imong ginahuna kay "Ay, dapat mabuntis ko ayun ng time kasi si Axel po dapat mabuntis si Tamani. So kana kana yes. Ikaw lang din yun na i-romansa na lang yun na ninyo kanang i-feel yun na sa inyong gut na kanang you know two becomes one. Sana all. Gani. Ano lang, ayaw na lang yun Exactly. yung overthink na kailangan jud mag-conceive ka ani na moment. Murag, kana nagalakaw mo jud mo, nagato mo jud mo somewhere else, you know, to unwind and everything. Why not just enjoy the moment, enjoy the time, the company, the scenery, ibilin sa si Iki somewhere, or ipadala ba sa kuha diri. Ana gani. siguro ano din Gani. siguro I think yung wag din siya ipilit. Kana ayaw jud Oo. i-push, kanang ayaw pugsa kay magdugo. Go with the flow na it would happen naturally ana lang. Gani, exactly, 'di ba? Kaya ang amo ang first na anak si Iki ba kay naturally. Oh, naturally see? ba ito Diba? do. So, Wala ano ba overthinking isip na to. Wala ka nag-expect. oo. Oh. Correct. Oh, wala na ko gi-overthink to kanang murag. Unsa ba ang next ani mapakasal na ba mi or what? Wala jud nako to naisip tos karon kay grabe gyud ang overthinking ba na hala tiguang ako. Feeling nako sakit na akong likod or what ana. So dapat mag-baby na. So mo po na ang actually para sa tanan po na maka-check po ani na who are also trying. So di ba pag nag-try magud ka kay di ba kana magpa-doktor ka and then or di kaya mag-download ka mga apps, di ba? Fertility calendar chuchu. Tapos sa fertility calendar manggod kay ibutang niya dito na nag-ovulate ka karon or fertile ka karon. So mura ganing mapugos pud good ka, nabuhaton siya karon, murag nahimo na siyang chore. So overall, ang bottom line jud is overthinking gihapon siya kay overthink man nimo na hala high chances of pregnancy daw today. Ana so maski dili nimo feel go na sige go. Wala lang. murag muhigda na lang ka. murag ana go. So kana so to all who are Basig di ay Oo. karon ana. oh, 'di ba kay high chances man daw ingon ang app murag ana bardik ingon si doc ganina na ovulating daw ko karon so sige karon maski na wala gyud ang imong feelings dito maski nagahuna-huna pa di kag work or unsa ba na kay pinagdadaanan na personal na kana about yourself lang gyud so kana lang pud na nakalisod so to pud na naga-try pud gyud na if na may nagapaminaw sa tuwa karon na naga-try pud sila og conceive so kana mas maayo gyud na natural and without overthinking and without people pleasing like with your family na gina-pressure ka nila na True. hatagin ako Ano sa ako ikaduha ana. ikaduha oy tiguang na ka or kaya ka nang ilang pagdugang pa mo kay ako magbantay ay dili katuong i-overthink na ko kung bantayan ba nila. True. Oo, dapat ay nana, 'di ba? Dapat natural lang gyud. No overthinking, no people pleasing. So kato, how about kamo po sa inyong relationships? How does overthinking and people pleasing work and does not work po sa inyo ha? Ikaw, Marsh. Oo, kanang naano na ko ba kanang naminaw ko katong gipangingon nimo. Bitaw kay, Kasi pala Pares, ta story oo. ato. 'di ba? O kana siya kay
sa dad pod karon, diba? Murag mo man gud na ang kung sa amo kay wala pa man mi, so murag mo na ang gina-pressure ba. So mo po na isa sa gina-overthink niya. Same with Tam. Kanang nga na goy ka na magtanaw ka sa app nga la. Kuando karon ay chances ka na kanang ganing diba mas ana sila, mas the more man gud ka mas stress, mas the more gud siya dili mabuo. So mo na karon wala na jud ko naga-tan-aw sa app kung kanus katong ano gyud nako nga ano kanang high chances kay ang ako na lang ginabutang ginakuan sa app is kung kanus ako gidugo kana lang gina-record lang nako Track na lang. kay tracking na lang sa kung ano pero kung kanus atong ingon nila nga kanang pinaka ano jud daw wala na nako to ginasunod kanang wala ko kabalo gani kanus ana to ana so kuan na lang go with the flow na lang unya. Kabalo mo sa mga diri, takas-takas rami, so nga na. Kanang nga na ra mo ang role, Grabe, diba? So, takas-takas. diba? Kawat-kawat. Teenager. Kuhit-kuhit lang. Oo, na. So, parang nga na. Wala man ka na pressure. I mean, not in a rush na makabuo or what. Sa ba? Kuan, na-give part ako na pressure po good kay. Siyempre, ang labi na sa family, sa peers, nga na good na. Wala ko mga college friends before kay ano na kanang daghan na kay sila. Ang uban nakaduhan na ana so Dagan na ako kayo kanang sila. nga daghan na kay sila. So kanang sa family katong mas manghud pa sa imuha kay nanapod nakabuo na so murag kanang nga na good na pressure gyud. Tapos pero lately ginaisip na lang jud namo kung dili gyud sa karon dili pa gyud ni ana. So kung kanusa lang jud ni ihatag sa ano ni Lord kano sana lang jud niya ni i-bless amo kay basig dili pa jud ni perfect time para sa karon so kana siya and then kana so pero kana naga-try lang gud yapon mi kay takabalo basin ugma day bless na ta diba so kanang ingana diba try lang jud Itlog ka, Day. I mean, Ay, na. hanggang may itlog ka. ay oo diba oo hanggang may itlog hanggang may egg Literally. push Charot. lang Go lang. oh diba yes, go lang, di ba? Andun sa kaya pa ni Uncle. Sige. Unya ka na siya. Tapos, mo na mo mga kuwan sa karon ang sa kanang overthinking na ano na mo sa mo ang relationship karon kay eto pares kay Tam katong before human naman good ko atong ano kanang mga overthinking na ko sa iya kay Jumer is very friendly so kana siya before man good sa work kay nay ano kanang nami ka workmate ba nga kanang ganing wala lang mo ato lang siya sa baba usay magpapansin yan na char tapos kanang usay magtachi-tachi po ano good so kanang tapusan to sa kanang makabasa na lang ka kay dili man mi friend atong girl so until makabasa ka nga na siya gi-post di ay nga basta something na kanang uya ba na tapos mo comment gana ang mga friend niya sa kauban niya sa department niya uya pa bitaw na dili pa man minyo ana ba so ikaw maano po ka nga ano di ay kanang may ana ba tapos na po kay mga kauban sa department na mga Sosolera. kuan pud kayo mga sosolera pud kayo nga hala jud tanawa jud nagpost po siya jud nga na so kanto siya nga time kato wala na ko lagi confront sa iya kay kana mahadlok man pud ko gina-overthink na ko nga kung i-confront gid na ko ni mag-away jud mi ani tapos kana nya kanang basig ano ra pud kayo kanang too much ra pud gani kayo ko ato so until sa kanang karon kanang nagatanamig kanang especially for you no sa sa Showtime Same. unya ka Same. diba oo so kana tapos na yung mga questions niya diya na nako isingit to katong mga before wala ko sa Istoryahan na. di ba ana so antod sa pastoryahan na so kana hinahinay lang ba antod sa ano so karon pero karon kung istoryahan na mo siya dili na siya like kanang murag kanang ganing naisakit na ay kanang bitterness or something ana sa imuha kanang murag katawan na lang nimo nga inga tunay tabo before kanang grabe kay mature na ko kanang gamay butang kay kanang i-ano jud na so mo to tapos kanang manguntahan ako sa iya nga ka-remember ka sa una nananayin ko tapos kana ba kanang i-relate lang ako sa question nila Vice inga na
So kato kana magpanguta na ay may nga na. So kana siya. Mo na siya kwa before na mga overthinking, and then karon nagalahi man gud siya as ano Level mag, up. 'di ba? Oh, 'di ba naga-level up gid siya. So kana siya isa na gid diha kanang kato sa karon ang kanang mag-conceive. So kana siya. Kana mga kasal wala pa kay namo na gina-overthink. Kay i-overthink man gud imong gasto. Tungod. So mo na dili Pero na sa no. okay ra yun ang simple na kasal oy. Kanang dili kay sa Gani, amo kay oo. kuan lang kanang very intimate wedding, okay na siya uy. Ay, let's Diba? kuan Unya, na. Ikuan na ng mga let's kanang 500. normalize, Oo, diba? let's normalize intimate Unya na weddings. mga lain nga ano kanang huy kanang imbitara si kuan na, 'di ba? Kay Ma-overthink din mo matong na. ma-overthink nimo ng mga ingana ba nga Oh. kasi kailangan i-invite ingana so Wag ko na-invite sa moto kasalitan kanang gani, wa siya nag-overthink ana. Sure lang. I-overthink na ko na maulit pa kain daw. oh, 'di ba? At Basin least ako kanang mag-gas. Correct. so Oo, kana siya, oo. bitaw. Mao na siyang mga overthinking namo karon. Nako namo duha. Mm. Kamo How guys. about ay sige, ang guest sa, din ako medyo, Sige. ano gani, fresh man good. Fresh man good ning isa na to ka girl Fresh diri. Ang love life. Go. Dili, ang isa, ay sige, kamo duha ang fresh. Charot. Sige, si RC, sige, ikaw. Unsay imong mga overthinking sa relationship? Siguro happy lang ko karon kay dili man, I mean dili heavy among relationship, like healthy I can say. Kay you know, sobra ko ka overthinker, and then gwapo gid na pag naatay ka ng partner good na makasabot sa tua na magpacify sa lahat ng bagay ba, when it kanang moabot sa point na kanang daghan na ko ginahuna-huna, ingnan lang ko niya sa kaka-overthink mo lang yan, something ana god na ayaw na pag ingon siya na ayaw na paghuna-huna because kanang wala dili na siya mahitabo something ing ana, which na minsan nagasik gyud kog validation ana, lalo na ang akong overthinker, ang trigger point nako is ako agyong health, kanagong mga nalantay mabati na sakit diri sakit dira ana mo google dayon ka then patay na kapag kaugma, kanang ana jud kalala ang akong overthinking, mao jud na siya akong trigger. Now pag maingon ko say haba masakit yung ano ko, baka ano naman ito siya na, Ay, ano, ay, sa pag-ingon? Ganyan talaga? oh, ganun talaga. Ganun talaga. Mag-ana, baba. Oo. Bob, nag-overthink na naman ako kasi ganito, kasi ganyan. For example, ano na, masakit yung ano ko, baka meron ng ano na, tapos nag-google ako, tapos yun na nakalabas. Anak ko, pag-talk ba? Kaya siya na, sa kakagoogle mo lang yan, wag mo na yan siya, wag mo na lang i-google, kasi hindi man din makadiagnose ang Google, tsaka nag-self-diagnose ka, something ana. Pero it's nice ba, na kanang, na kay partner nga ingon ana, kaysa sa uban ka mag-seek, no, kanang, naana dira ba, kanang reachable na kay siya sa imuha ba, kanang naa siya sa Tangible. imuha, part siya sa imuha life, na whenever na nag-trigger ang ako ang anxiety, may man ko saya na bab, nag-overthink ako, and then the good thing is motawag siya dayon, so ana ba, so I'm just really happy na kanang healthy ang amo ang relationship right now. Pero kanang sa inyo ang mga topic, let's say kanang anak-anak, medyo dili jud ko ka-relate, although kanang sa ko siguro people I'm with, like si mama ko, mga relatives, may man dyan na sila ano sa ka magninyo, but siguro dira ko dili gusto mag-please sa mga tao, I really tell them na dili ko ganahan, Mhm. like dili ko moingon directly na I'm trying to be authentic man, pero mahadlok magug ko maingon na kung what's unsa jud the main reason, pero maingon ko na no, ayan na pag-expect sa kuha kay dili ko ganahan ana Mm. god, so maingon ako na wala ko'y mahatag sa inyo ha, tsaka dili pud ko ganahan ana lang gyud, so dili ko gusto mag-asa mga tao, dili po ko gusto na kanang i-please na ko sila, mag-anak ko, magpakasal ko because they gusto nila, kasi buhay ko yun eh, 'di ba? It's always our choice ana. Yeah, true. Pero sa relationship, 'di ba? It's a relationship, I'm just so happy nga naa jud ko'y kanang healthy na ka relationship, and then kanang na ako'y space to be authentic ba sa iyaha, na kanang ingon itam kanina na kanang
literal o dili literal na hubad ka dapat sa harap ng ano mo, sa harap ng partner mo. So sa kabalugid siya sa tanan, as in from head to toe, sa tanan-tanan good, tanan ako mga worries, may ana. Kasi 'di ba sometimes daghan na ba tayo mga mandunggan na kanang tungod sa mental health, nag-ingani na take na nila lang own lives, which is overthinking is really kanang exhausting kasi you're giving too much time thinking sa isa ka butang na kanang sa ba ni siya kanang tama pa ba ni maka-benefit ba ni whether it's good or bad, pero gina-overthink nimo siya, which is kanang you're giving too much time sa mga butang na dapat kalma ka lang. So I'm just really happy sa ko relationship right now kay mas mapacify niya kanang kumbaga di mi fire and fire, kumbaga murag water and fire gyud mi kana ana good. So balance lang, and then kung sa anak pod kana sa kana madunggan nato kana sa ka magkasal ani naka 32 na ka sa plano nimo, so wala dili ba ako ganan ayo na pag-asa sa kuha kay dili na ko bet. Taga na ay mangutan sa kuha na even my mom nung siya na gusto na siya apoy ko na ay dili na ka mag-expect ana sa kuha makadili na di na ko naihatag sa imuha. Ana Ingon. like wala ano na siya ano lang po siya na kanang ay pero magdasal ka ano siya mag-pray gyud daw lagi na kanang moabot lang gyud na ang kanang aning anay ay dili gyud lagi na pag-expect para dili ka ma-hurt. Which So, is mo, valid ano ba na, ya, ha? that's- Not having a kuwan ba ya, kanang having a child ba ya is not everybody's choice. And dili po na siya Yes, everybody's true. caveat. So kana jud tama jud ang Yes. kanang kuwan na dili pugson na magkaanak or something just because to fulfill somebody else's kuan kanang wants or needs na kana kailangan og apo or something kana ana gani Yes, mo I do understand. mm. I do understand. They're just worried na kanang pag matanda na ako, sino ba Yes, mag-alaga sa tinuod jud na But, siya. you know, kung ingani ang imuhang choice, let's say ako, kung ingani ako ang choice, I need to be prepared, di ba? So, kinahanglan, limpyo yun na tanan, hantod sa pagkamatay. Simba ko, palayo na. Para kanang, ano ba, kanang naplansa na nimo siya ba? Kasi kumbaga kabalo na kasi mong future if kanang wala kay anak, so wala jud mag ano sa imuha, Katiman. walay kasi mag-alaga look sa taga na oy look after sa imuha. So naana tanan ang mga kumbaga plan B, plan C, plan D nimo dinha nakalatag na. Contingency Kumbaga, plan, oy. yes, di ba na ako Sun Life tapos no manapog ko sa ano man nga yung ana ba ng mga plan nimo sa kinabuhi, because it's actually my choice na kung ako ana sa choice di love yourself, right? So himuon nimo na kanang hapsay lang pud para sa imuhang kinabuhi hantod sa hantod la like nagpuyo ka sa kalibutan ingon ana lang siya nya dili lang ko gusto magpa-stress ng mga ing ana good nya isa pa di ba yata sure ha na kanang well, it's a good topic na kanang obligasyon ba daw sa mga anak ang alagaan ng mga magulang. Di ba? It's a That's good- for another topic. topic. Ah. Next episode So, gani. siya, kanang ano lang, chill lang ko karon, healthy relationship nya dili ko naga-set og kanang kanang wala ko naga-set og kanang mag-asa pa sila sa ko kung kaslon ba ko or mag-anak ba ko ing ana. Basta sa ko ang self is Pero I na ko'y know question. ko. Gikat kita ka no. Just in case malimtalan ako ba. So na ko'y question. So kani imong relationship karon. Business. Kani imong relationship karon kay wala na ka nag-overthink ana sa iya karon. Like it's that kind of healthy na I like before na makulbaan ka na hala asa naman pud ni siya or like uy ganahan jud ka ni siya sa kuha ka na mga overthinking nimo ba? No, Dili na. wala. Like Wow. unlike before kay secured once you're secured sa relationship manggod, 'di ba? Kay kana murag dili na ka mag-overthink. Dili na ko siya trigger ang kanang relationship namo. Wala ko trigger sana sa mga relationship because we're actually okay. Na may mga times na di mi magkasinabot, but it's fine kay na pag-uusapan man siya. The good thing about her kay kanang mo sorry gid siya. Ana god kanang kung kinsa dili mi ma-pride ba dalawa ba dili mi ma-pride dalawa, so that's the good thing about us. Dili siya unlike siya sa ko mga relationship before na kanang what the f
ikat bang visit ni uy kanang anak ba maka-overtake Na ikaw ang problema. Oo, ikaw ang problema. Now that I'm sure that I'm secured and kana sa akong end nakabalo siya na we're both faithful, we're both loyal. Wala may problema yung ana. Maybe gyud ang ako ang just to ano no kay overthinking man jud ato ang topic. Ang trigger lang po jud nako is the health. Mao lang jud na siya. Mao gid na siya ang Mo na nako. mong pinaka. Abot na jud ko sa Mars sa Pluto asa na ko maabot. Mao jud na siya ang pinaka which kanang results na ang result ana sa kuha is kanang daghan akong mahimo daghan na jud ko kanang hala makailangan nako mag HMO kay di ba pag VA baya ka wala ba tay mga ingonana no ngana so pero good thing man po to sometimes no pag overthink nimo pwede siya maka-harm pwede po siya beneficial sa imuha kasi sobra nimo ka overthink na tay sun life True. which is So, your contingency promotion. plan. Pero sometimes pag mag-overthink ka for kanang bad way, ikaw ang mas stress. So nanat kay mga magkurug-kurug or whatever ana. So when you're giving too much time talaga for something na kanang might be beneficial or not sa imuha, that could actually kanang make you feel exhausted yun. Ana ang overthinking. Distracted yun siya, actually. Overall, yes. Yeah. How about So, the yeah, new wala love ko siya- life? Wow. Kailangan juday ko, How Ana. about the girl? Well, How about the only girl here? karon, wow. Before, sa akong Uy, kakilig, uy. previous ako relationship, mag-backstory sa ta, previous relationship na ako kay tago man good to siya. So, overthinking is there. Wait, kasi just told me. No, feeling mo. Wait lang, na ako yung backstory, Nag-blush. Ana. Ayaw mo! Oh my God. Ako lang to, guys. Go. Guys, ako lang to. So, previous relationship na ako, more than, oh my gosh, 12 years. No, 12 years. Oh, 12 years. Akong kuan, 12 years ba? Or more than 12 years. Anyways, ang akong previous relationship magud kay tago magud siya before. So, overthinking jud na adid to per me kanang nga di siya ka-text, kanang ano, kuha magud to, annex og main campus. Di jud makita. Magkita lang kay kanang pauli na kay kuan man same area man of responsibility ang gipuy-an. Wow, same subdivision. So mo to dito magkita na mag-share dinner ana gani tapos dito matulog and everything. So pero tago siya na relationship. So overthinking is there, Jude. And then again, before magud kay di magud ako out and about magud ako ang akong sexuality kay you know people pleaser beta. So we have an image that we have to kuan jud kanang we have to portray biskan deep inside sakit jud siya kanang lisod jud siya iko ang gani kanang i-push jud on a daily basis. So mo no siya. So here comes the present. Now, wait lang. Wait. Usa man? Nasa ko i-insert na to. To the extent na dili ni mo ma-out so nag-in a relationship ta sa Facebook. Ay dili ma-out. So Ganyan kunwari man. uyab O you have ta sa una. So ex data. Char. Imagine. James ex na ko. Nag-in a relationship mong duha. Unsa? Unsa art? Ay dili oy murag char lang man to no, pero murag naa pa man gud kay uyab ato na girl, di ba? Oo. So murag Mm. after ninyo nag-char ta in a relationship pero naa Ex na ka, girl, you're ay, with ka, someone girl. naman jud. Oo, uy. Sa ka. Lucky ba gyapon ta ha, Charla? Kuan, nagkauya pud tag babae. Gigugma pud nato siya. Pero it just happened na wala pud siya nag-workout pud jud. So, kuan nag-open tag new chapter sa tong life mo. Nag-open tag new branch. Lahi atong gina-cater na mga lahi atong gina-cater na mga kuan na mga customer. Lahi ang target market. Lahi ang target market. Funny thing pa jud taga-ano silang duwa and then same sila og major. Unsa jud? Wow. Oo. Lahi jud. Yeah. So moto and here comes so kato na relationship backstory lang kato na relationship is ako ang naga-after. So ako ang gaapas. Gahabol. Oo, gahabol. Ako ang naga-please na kanang you know
choose me kanang ako ang unaha i-priority, ako ang ikuan i ah, intindiha ko, sabta ko kay every time mag-discuss me about ang ako manggod ako mindset manggod kay it's not just about now. It's not about the past, but it's also the future. Kung asa ta padulong. Kay ako mindset magud in a relationship magud dili magud for fun and games and fun for kanang dinali lagani or just to fulfill the feeling na kailangan na kay uyab or something. Ako I would rather stick to have a roots para dito na to ikuan kanang para ikuan ganing kanang magtanong tagko na to sidling kay para ato i-nurture. So muna ako ang overthinking sa una. And to please everybody, so I have an image to portray. And then here comes and then in between sa ako ang previous serious relationship kato serious majud to kay almost a year mami nag-uban and then nagrenta siya place somewhere close sa mo atas dito ko nagadto and ana gani. So in between that and the present kay na mga mga flings and relationship na di siya seryoso murag char lang siya, like you have feelings and there murag transactional po siya na relationship in a sense na you give me something, I give you something. Ana gani, dili siya kanang murag pure out of love jud siya or pure out of kanang feelings. Ana gani. And then here comes the relationship na present karon na at some point na ang akong ma-feel sa ang iyang ginahatag sa ko na feeling kay alien siya sa kuha. So murag ako kuan ko na mag-text me na kanang usa man magkita ta na ana tas usay ma-feel magud ako na kapoy siya. So ginakuha na ko no sige pagpahuway lang siya. Dili okay naman kanang kung gusto ka makikita sa kuha sulti ako. And then kung gusto ka magkita ta karon, let me know when and where para and I'll be there mo na guys siya. Tas kanang karon ang katong during our dating stage, Roy, nag-dating stage pa sa una sa Pilipinas. Go lang, uyab na ta, ana gani walay dating karon kay mag kanang na-feel yun ako kanang mag-date sa getting to know each other. And then to the point na ako siya gisultian jud na overthinker ba ko? Yala jud ako siya, overthinker ko. How would you go about it? How would you approach that? Tapos niya siya sa kuha, we will talk about that. Magstorya ta. Communication. So, mag-go over gyapon na mo balik sa tanan na tumulag atong kuan ang kanang common denominator is communication just to calm the storm. Ana gani. Kaya ako siya gisulti na go overthink ko. Unsa man na imo pagkuan siya, magstorya ta. So, atong storya na ta na imong unsa na sa imong nahuna. So, every time recently lang po last month nag-emotional na pud ko kay makuha na pud matouch on na pud si mama ana gani. So ana siya ko sa namutan siya kumusta mo adlaw ana ko na I had an emotional day siya. Do you wanna talk about it? Ay ko sige, let's talk about it para ma-discuss gay na mo ang kuan kanang akong current feeling nako. So mas gina-prioritize ko niya which is very unusual for me na ma-feel na so ga-overthink na pud ko sa ko kanang magsige mikita man siya mana ko na basing sumulan ni sa kuha what if kanang kuan na umgot itong dating stage magud namo na there was a time manggod na 1 week yung nagkita every day ko hala bisan akong pinsa mo na hala 1 week na nagkita unsa naman na kanang ako kay hala 1 week na nagkita kapuyan na ni sa kuha sumulan na ni sa kuha di na ni siya magpakita ana gani kay Overthinking oo mo. gina-overthink na ako kay kanang kuan murag di po ko ganahan maklingi. Di po ko ganahan maklingi siya sa kuha pero kay katong history ko maya na ako na naklingi sa kuha nag-dating lang mi nagklingi mi tas wa niya nakaya gi-end niya ang among dating after 4 days. Wala man lang yung man ang isang linggong pag-ibig kataw ko gichika sa inyo ha. So ana ganing murag kanan ako yung mga mahadlok ko na move forward pero also what helps to calm my overthinkingness kay reassurance ko niya. Mo na siya sa ko na I like you. I like you for who you are. You don't have to do anything. Kanang you don't have to think about whatever. I like you for who you are. Kanang be you. Ayaw kayo ikuan. And then funny thing, nagplano mi kuan mag-dinner. So after work, nagkuan ko, nagkaon mi somewhere.
So ako mind, akong hunahuna lang, mag-dinner lang mi. Kay wa man mi nakita that morning or something. So ang kuan, so siya, naday siya gi-prepare na letter. Kay katong pagkuan na mo na murag gi-official na namo among relationship. Tas nangutan na siya sa kuha, how do you feel? Tas na ako siya na I feel more secure in a sense na di na ko mangita. You know, kanang somebody chose me. This time somebody chose me. So nagkuan ko ana siya na no, we chose us. Ana siya. Ana sa mo ana gani murag Wow. na siya reassurance ako na kung kanang mag-text siya kanang magplano mi magkita tas makuan gay instead na ma-push yo ang time kay makuan gay siya kay kapoy siya or anything magkuan din siya na sorry wala ko kakuan wala ko ka text or wala ko kaanha sa time natong gisabutan. Which is I understand kapoy siya kay kuan man siya nurse man pud siya so you know la ang kinabuhi sa nurse lahi man pud. So ni kuan pug ni so sa kumay nag-overthink ko na ay nakatulog siya di na siya kaanhi so okay lang okay lang na kasabot ko. Pero mo naman siya na ay ko na if you're tired you can just go ahead we don't have to push through with the plan. Na siya no I'm on my way I'm just getting ready. Give me about 30 minutes and I'll be there. Kanang never once niya gi-cancel or gi-rain check ang amo ang mga meetups ever since na nag-connect niya sa iya back this year. Never even once. Malate siya, yes, pero dili jud ni yun na oh sige ato na lang ikuan next time na lang nato buhaton ana. Dili jud mo sulpot gihapon siya regardless kung kuan malate man siya or dili naagyud siya. So kana pod kana consistency kana nasa iya being consistent yes ang effort gani kanang kuan kanang and then right now ang plano naga-plan me for you know unsa may moving forward we're in a relationship moving forward unsa asa man ta padulong ana gani murag kanang makuan ko na okay naami adtuan so makalma akong pagka-overthinking na ay di na ko magkuan ana gani so nay mga plano nay mga kanang mga future plans na personal growth career growth development kana amo po nag-discuss and then you know laid on the table jud kana mga past relationship mga uban pang mga kanang mga previous kuan niya mga instances ana gay o mga kuan po na ko previous part po sa akong life sa una murag nastoryahan gay na murag to the point na basta may istoryahan na to basta ang lahi alien jud siya sa kuha for me kay this time magud ako magud ang gipili ako magud ang gipili good although gipili po na ko siya pero kanang murag dili lang ako ang naga-pull gay sa relationship just to hold on isa na tag of war gay na kaming duwa mismo naga-hold on jud para lang jud makuha ang gani so far wa may misunderstanding na yung mga kalang ay mao na kay di mo ko di mo i-invite good na available mo ko tas akong kuno you know people pleasing na ko na di mo ko kay kapoy mo good ka mo siya ayoko na ako rested man ko okay man ko pangutan alang ko now ako mo decide ana what's the worst answer you can get is a no and that's it wala na lain ana gani so kana murag gina-enjoy lang po na mo ang moment tas kana pas kang RC na kuan na light ang relationship dili siya heavy-hearted kanang ako siya giginsulti lang na you calm my storm and then ako siya na every time na mag-uban ta kuan lang ko kanang I'm just me wala ko'y tino joy kanang Ganito na niya. there's a lot of voices in my head every time na kanang kuan pero pag naa siya kay murag kalma lang he weathered the storm kanang nadyoy kanang murag kanang sa tubig yan na mag-drop gay tubig da kanang ripple sound gani ana lang murag wala lang kalma lang muna happy ko wow ang kuan yun ang suma total happy ang heart happy ang all so kay amo tay murag sa una mo ko kay murag ginakuan ako I even question my value na unsa may nawala sa kuan na kabulok ko magluto I know how to bake muate man ko kabalo mo ko muate magbata ana gani mulimpyo man ko ana ngano wala man jud and then here comes somebody na murag accidentally lang man pud mi nagkita o di jud mo dapat gay magkita pero accidentally and then you know something sparked something
it ignited something. So, which is good. Good in the hood. Sa moto, happy lang. So, somebody, lahi jud kung nakay partner na would know how to caress you Handle. o handle you. Ana gani. Pasana kanang communication jud is a must. For me, amot lang ha. Again, di ko sa psychologist or di makukuan relationship guru kay I'm just in the early stage po sa akong relationship pero kana murag somebody who's consistent, give you assurances, communicating well, kana unsa pa may mga kuan na kay wala mo jay why butang na dili masulbad kung di jud storyahan og tarong gani. Tinud-anay lang jud. Assurance good. Assurance good. Assurance good. And then when you think like kanang dili na mo kanang sure kanang naay mga problema, reassure na ing ana good. Or talk. Tapos, di ba, mamang ganda Oo. overthink sa tuan na kanang, shit, murag dugay-dugay na lagi ko na basig na lahi na yung feelings sa kuha, nga na ana. So reassure nga nothing has changed na maogi hapon ta ingon ana. Ing ana gyud na siya reassurance lang gyud perminti. And katong ingon nimo na communication, it's just the basic pinaka basic gyud na siya na dapat sa isa ka relationship. Pero nabagoy Ano na. chances man good previous relationships na ako, based na ako. To the point magud na para di lang jud masakitan, di lang jud isultihan. Will not discuss it para walay masakitan, para walay ego na maigo, walay pride na matandog. Instead na para di lang tinood man jud na kanang lisod jud na siya i-hold on pero ikaw na people pleaser ka, you will hold on to it. Imo na lang jud tunlon imuhang kuan gusto nimo sulti para dili lang jud ka neither of the two of you na masakitan. Kay kung once ang isa masakitan, it will mahugmak jud ang foundation. Ana gani para lang i-please lang jud. So karon unsa man to masulti? Actually na siya sa akong question, unsaon pag-control, unsaon na to pag-advise sa each other or to anybody na who's going through kana na stage, and I think everybody is. Di man na siya di na siya uncommon, is common jud na siya na issue na mag-overthink and then people pleasing. Kamo unsaon ninyo pag-advise sa isa ka tao or to yourself looking back na para ma-overcome na siya na idea kamo. I think magod ang overthinking is like what you've said, common jud na siya from time to time na it's normal na maagian na siya sa tong kinabuhi. And personally, gikan sa kong experiences, paano ko siya hinandle, I really nang niduol jud ko. Seek help kumbaga. Like, it's very important that you have people to talk to, na people who understand you, not just listen to you. Very important kid na siya kay it really helps a lot na kanang naara kay istorya sa iya ha, and then dili ka niya i-judge. That's one thing. And then aside from that, kanang be self-aware. Kanang aware ka dapat sa imong self every time kay kung makaon ka sa imong pag overthink mawala gyud ka sa passing. Like ana lang, and then balance lang jud ka. Although from my experience it's really hard na kanang maingon ka na ay okay lang lagi na sometimes mabot ko sa point na magchika na ko sa akong self, but it's really hard manggod. But as possible kinahanglan gyud nimo labanan ang imong self kay sometimes ang kalaban nato sa overthinking is just us, ang ato alang sarili. So kinahanglan just be self-aware, anang aware pud ka sa imong paligid, and then labanan lang gyud nimo siya, and then balance lang. Kung dili na kaya, seek help, and then kanang katong ato ang topic kanina, learn to say no, and just be as authentic as you can. Ana gyud na siya ang pinaka-importante, so that kanang dili na ka wala kumbaga wala kay standard na kailangan nimo i-maintain. Authentic ka, original ka, kung kinsa ka maoto siya. You're being you na dili na ka kailangan mag-plastic. So maybe that's my takeaway ni ato ang podcast karon topic. Yeah, oo. For me, 'di ba kay ako,
muhilak man jud ko. Kung ano na ko, grabe na ako mga una-una. So, later on, na-realize lang jud nako no, na ano, nga, dili lang jud po kayo ta magpadala sa tong emotions, di ba? Kay, mo man gud na mo patay sa tuwagod. Like, I mean, for me ha, mo man gud na siya ang mag-ano gud sa kuha, mukaon gud sa kuha, kay, kanang, ginapadaog man gud nako sila, ang katong pag-overthink nako. So kana siya, and then if kaya jud, if kaya nimo mag-ano kanang like katong gingon ni RC, 'di ba? If you can afford pod ana, kanang you can always seek help from professionals naman, 'di ba? Kay isa man gyud na sila sa maka-help sa tuwa. And then kung dili jud makaya, kay sa syempre dili man pud kay nato kaya ang ilang ano fees. Ano, siguro same sa katong ano nga kanang mangita kag ano kung asa ka murag ma-distract kun mo self, like kato mag ano ba ka mag go to the beach, 'di ba? Na maglaag ka, mag-ano ka ba, tapos or mag-meditate ana. So kana depende sa imo unsay ano, unsay kanang mas makaya nimo sa imong self, unsa tong feel nimo na ano na kanang mabuhat nimo siya. Kamo mga Madin, Marsh. Ikaw, Mazam. Aside sa mga na-mention ninyo, ano pod, kanang pinaka-basic na pwede nimo mabuhat. For example, like ako, ang ginabuhat nako kunwari daghan na kay og ginaisip. For example, chores sa balay. So, pag over na ang akong pag-think, na-feel na ko mga balik-balik na nako siya naisip. Ang ginabuhat nako kay ginabutan nako siya sa akong cellphone, nagabuhat na lang ko og reminders or gina-calendar na lang nako siya. Kay para murag magawas gud nako siya na okay, kaysa magpundo siya sa akong mind na kani akong next buhaton, kani next week, kani ano, isulat na nako siya as a reminder sa calendar or sa notes, na if for example na gina-plan na trip or kanang birthday or anything, instead na isipon lang nako siya ng isipon, unya balikon na pud nako, isipon na pud nako, isulat na nako siya sa notes. Sometimes pod ginasulat na jud nako siya sa papel. Nagabalik ko to basic good na papel kay murag naapoy lahi na feeling ang ginahatag sa ako apag ginasulat jud nako siya. Maski na ako lang ang makasabot gud ato. Kaya di ba sa una wala man jud phone, so kana man jud no like mag-diary ba ka, Journal. or mag-vlog ka sa una, di ba? Katong nauso na ang vlog na literally vlog jud Mhm. na sa blogger.com, ano ba? Oh, so kana isulat siya na ay something jud na ano ka murag mabakante ang imong utok. At least kana ganing murag na memory full na ka ba sa sige think. So bakantehan nimo, i-ano nimo siya, i-offload nimo siya. Sulat nimo siya somewhere. And then makita na nimo siya balik ana, so kana na lang at least nawala siya sa imong mind na nabawasan ka o ano ba na nagamit na memory ana good kung sa computer pa 'di ba kailangan mag-delete, kailangan unsa ba i-change na ni siya ani na app or whatever, i-update ana something. So kana sa in our own lives, in our own minds pod kailangan pod ma-upload pod jud siya, mabutang somewhere else ana, ma-arrange siya somewhere else. And then, unsa pa ba? Then pag-abot sa imong self-pod, nakatawa ko ganina sa ingon ni RC, pero it makes sense actually na istoryahon nimo imong self. Nagchika-chikahon jud nimo imong sarili. Ana, chika-chika mo ba kanang bahala mura kang nabuang pero dili siguro in public na lang no para di pud matingal ang mga tao no nga nagstorya ka. Pero in your quiet moments kanang ikaw lang isar di ka naligo ba ka diha or nag-CR ka, di ba? Time to murag uy kamusta naman ka self? Ana di kaya kanang most of the time ang ginabuhat nako sa sige na ko overthink, ang ginabuhat nako kay maano ko, okay, so ang plano nako today is mag-ana-ana ko. Okay, tama lang man no, okay lang man no, kanang mag-ana-ana ko sa akong sarili. Tapos motupak lang pud ko na, oh, okay na. Wala lang pud ko. Talaga. Pero if capable ka to be in a relationship na kanang healthy relationship, not toxic. Also, it's good na mag-communicate pud gid ka well sa imong ka-relationship, partner or friends. Kung asa ka mas comfortable or family kung bata pa ka, ano wala pa kay love life so sa imong family, sa imong siblings, mama or papa kana i-communicate siya para dili ikaw lang isa ang i-bombard lang nimo imong self with your
thoughts ana good at least magawas nimo siya. Ang keyword lang gid is magawas nimo siya. Di ba? Kailangan man dyan nato igawas. Adlaw-adlaw. Hoy, unsay gawas? Ang Kailangan emotion, magawas. ang emotional. Ang ikaon. Ilibang bitaw. Okay, how about the jam? Well, nasulti naman ninyo tanan, no? Pero ang ako lang yung take away ani kay purely on communication outlet na kay outlet. Kay, you know, the more nimo ginakimkim sa imong kaugalingon, the more ka mag-outburst and then you don't know how to control it. Kaya lisod kay na siya. So, kana, if you have somebody na masturya nimo on a daily basis, it might be a friend, a coworker, relatives, family, or imong partner or relationship, asawa ba aron or unsa ba, kana maayo jud na siya na you guys talk about something, magstorya mo kung unsay kuan. Karon kay karon ako kay asay sa akong kuan sa akong partner kay akong pinsan nakawan ako sa akong sa diri sa gipuy anamo. Nami time na magstorya lang mi how's our day ana gani, we always check up on each other kanang housework kanang kapoy kaayo ana gani. Well, at least you have an outlet gani para i-let go imong kuan imong emotion. Ako on the other side napog ko'y moments na gusto ko mag-inusara when I get home. Kung ako lang isa diri, I'll get to my room, everything is closed, lights off, ana gani, murag gamay lang na light, and then I'll sit down, deep breaths, ana gani, murag, and then sometimes I'll talk to my mom sa picture, I'll light a candle, you know, like, ma, okay, blah, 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 ana gani. I still have that moments in me na para makuan ako, unya, kung nasa banyo, play some songs, sing it out loud, dance through it, ana gani, kanang tas kanang kung di na jud kaya ihilak na lang jud para lang jud magawas ang emotion kay the more nimo siya i-keep sa imong self kay the more ka mahagardo bersosa ka. You know, kay everything mo gud imong gina-feel, gina-keep nimo at some point in life your body will project it. There's a way imong lawas kay kailangan jud siya ikuan ipagawas gani is either magsakit imong ngipon, kailangan extraction, or magka-pimples ka, dugon ka, magsakit imong tiyan, or magpasa-pasa ka, nawa ka balungan na kay pasa, or whatever, your body would magmanifest yun sa imong lawas. So, kana is either maayo na igawas yun nimo mangita kag seek help, professional help, kana kung dili siya accessible, kay not everything is accessible man pud jud. You know, like a simple, you know, catch up with your friend. Biskan friend nimo na di nimo mastorya every now and then, but you know, friends gihapon mo. No pun intended, char lang. Kana, you know, ako personally na ko yung mga friends po na we don't really talk on a daily basis, pero whenever I wanna catch up with them or kuan, mastorya gyapon ako. And then kana magawas ako ang mga emotions na ako and everything. So it helps alleviate that kanang overthinking nimo, and then di ka maglisod gug kuan gay na kanang to seek validation ng mga friends kana ayos po na siya. So kana ground yourself kana pud. I-ground yun imong self. Ayaw kayo, don't think too much on what's the outcome. Okay, mag-think ka pero ayaw lang kayo don't crucify yourself for not achieving that, or kung dili ma-push to ang imong ginapangita na outcome. Okay kana. Sa paman, unwind, rewind kana, record yun na siya. You need to take a moment for yourself. Step back for you to see the whole picture. Magpahuway, incorporate tulog, kana if you play games as much as you can. Be responsible though. Kana if kanang magluto, mag-bake, go out, take a walk, take a hike, whatever para lang ma magawas na imo na feeling, and then you know just be with yourself again. Murag kana siguro murag instead na mulupad ka, murag kuwang gay kanang tabanog gani na you will still have to put a kanang PC para palupalon nimo siya pero in a way na mabira nimo siya balik, dili siya kayo layo para grounded gyapon ka kana siya. So kana before ta mag-end, magkuan lang ta sa atong mga kuan no, mga parabola. Let's end this podcast by saying na sa kinabuhi walay butang nga sigurado, kay kada minuto pwede na ay magbag-o.
Daghang salamat sa inyong tanan, dalagyong tang tanan. RC, thank you so much for being our guest today. Really enjoyed our moments. Kana, basin na yung regular. FYI, pro bono lang me. Pero again, guys, daghan salamat, dalagyong tang tanan, amping tang tanan. And then, we'll see you back to the next episode. Bye! Ambot lang, ha? Lang ha.